Mayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gianunsyo na ni Senator Ping Lacson nga maupod ang chairman sa Blue Ribbon Committee nga padalhan na og imbitasyon si former Congressman Zaldico ug former House Speaker Martin Romualdez aron mabungkag ang pamulo nga adunay ginaprotektahan sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sumala ni Lacson, ipadala sa balay ni Ko og Romualdez ang imbitasyon apan tungod kay naa sa gawas sa nasod si Ko, gilauman nga dili kini makatambong. Kung dili siya motunga, sabpina ang sunod nga ipadala ug kung dili gihapon mosunod, magpagawas ang komite og show cause order. Kung dili makumbinsi ang pamahayag ni Ko, ipakontempt na siya ug magpagawas ang Senado og warrant of arrest. Alang kang Romualdez, ang imbitasyon paagi ni House Speaker Bogie D is pagtahod sa inter-parliamentary courtesy. Wala pa sub-schedule ang sunod hearing samtang naghulat si Lacson sa dugang development sa issue. Gingon niya nga dili hunungon ang pagdungog aron dili motaas ang duda nga adunay gitabunan ang komite. Sa laing bahin giingon ni Senator Bato de la Rosa nga dili igo kung online testimony lang ang ihatag ni Ko. Ang iyang pag-resign isip ako Bicol representative dili sab makapahugot sa iyang panubagon kung adunay gid siya ay kalabutan. Pangutana pa ni de la Rosa, unsa kuno ang pasabot sa pagbiya sa nasod ni Ko ug gibutyag niya nga bisa na kini sa gawas dili kini babag kung magpagawas og warrant of arrest ang Senado. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.